DXDC Radyoman Report. Dili mo bo sa 300 ka mga residenteng apektado sa pagbaha tungod sa trough of low pressure area sa Braulio Idohali ang nakadawat og ayuda sa DXDC ilawom sa RMN o Plantabang. Usa sa mga nakadawat sa hinabang si Cheryl Joy Hasigan nga 5 ka adlaw na sa evacuation center. Nagpasalamat kini sa atong Sibyaanan sa pagduaw ug pagtunol og relief aid kanila bisan sa kalayo ug kalisod sa sitwasyon sa mga kadalanan. Daghan day salamat sa DXDC no nga bisan sa kalayo sa among lugar og dili ko sure og maagian pa ba ang agianan pero tungod kay pinalangga mi sa DXDC nakaabot sila di daghan kayong salamat kayo sa inyong tabang sa among apo. Daghan kayong salamat. Sa February 6, 2024 datos sa MSWDO, 355 sa mga 619 na lang ka mga individual ang nagpabilin sa evacuation center human nagkaanam og hubas ang baha sa ilahang lugar. Samtang gibutyag ni Idohali Mayor Leia Marie Moral Romano, daghang mga apektado sa baha ang matabangan sa mga dalang relief goods sa DXDC. Way puas usabang iyang pagpasalamat sa RMN Foundations of Plantabang. Walay puas nga pasalamat sa DXDC RMN no, sa inyuhang inisyatibo nga nakaabot jud mo diri sa among banwa nga paghatod tungod sa inyuhang generous hearts nakaabot naka-extend jud mo hinabang diri sa amoang banwa nga kinahanglan jud sa among mga panggangkasimanwa no. We have enough sa amoang local funds pero hantud karon sa arani. Hatod karo sa rani kay murag naa na pud tay paabuton na pud no kumbaga marag na pud hadla na pud sa panahon so dako jud kay ni kabang makabag-abag sa amoa nga masustenar na mo malabang jud ni trahedya. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyoman ay Miguelita, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.